unboxing of Yeezy Desert Save 7.5. Ang Yeezy Desert Save sa level shoe. Ito na po yun. Thank you guys. May sibo pa. Ayan ang size team 5.0 full box. Unboxing na po tayo guys. Oh, ganda guys ng pagkakabalo. Ayaw po nilang pakawalan. Size guys. Ayan. Ano pa? Factory pa. Hey guys, ito na ang latest Yeezy Desert Sage 7.5 US. Wala po siyang hook dito. Ito pong stripe na to, reflectorize po yan pag inilawan nyo po. Yan, kita nyo po, para siyang sesame. Brown, yellow, ano po siya, green colorway, green light green, mga ganon. Ito yung lace, yan, yung strips, yung sole, orange na orange guys, yan nyo po. Yan, papagalang ko po, ikot ko po sa inyo, yan, kita nyo, easy colorway. Box ang level shoe. Oh, may slip pa siya. Yan, sobrang haba. Yan. Yan guys, na nag-purchase.